So mag-set up ta og slackline. So atong ginahanglan PC. PC. Ora dito. Yan pagigot na imo siyang ana. Ayo kay tas diha kay. Paas naman kadto ubos na diha gamay. Na ubos ana. Diha. Na i-bite na nimo. Pakita nga gi-bite. Nani yon pag-bite ay. Ana bite. Mo ni bite Ubos pa gamay. pag lipaak. Diha. So paas man ang kadto. Imo siya i-timber hitch. Ano ra pag timber hitch? Vlogger. Kay bita Ayo na diha. mo. Anak pa. Diri. Ubos gikan. Balir. 899. Oh, tao mo hugot kayo. Sunod. Oh, manang di ko kasabot gani mag-invest ko ako kasabot. Paggawa sa tong slackline. So kaning slackline mapalit ni siya sa kuan kung builders. Actually DIY slackline na ni siya kay di man mika-afford atong ori. Ari ni sa DIY. So na siya higit-higot kanan. Oh. Ako sa kanya ang team from pila. Oh, igo kayo. Kayo. I-set up ang sikas. Ang gabon to bite. Awak lang. Nasugod na ako. Para na ako. Ato lang ko nakalungod na nakapagpapasukan. Nag-aksi mo? Wala eh. Pag ang crypto ba tag-trace eh. Tapos sa ulay lang tag-trace pa man. Last year pa man sila na po. Daya. Kapit na guys. Mawad ang karta ba? Saan yung wad? Sino ba yung dito po? Yun. Gaps lang siya. Mag-streamer lang siya. Si manager na daw siya. Nakugot na kayo. Oh, paningot gud kog taod. Luyas sa tagak ansa mo taas ba ya? Kamu ka man ito Diba alin? So isuway ko Hindi ko pambot ko nga eh. Hi guys, this is my vlog. Mauning rush it. Nang ano? Mo ni pa paslak diri. Feed. Na. Sumuot ko dito. Bali magunda. Nawa. Di, Nawa kadto. Sakto. sakto eh. Ay taas bali gamay. Yes, pero na. Ay ubos na tong adto kay dulhog man. Ay, i-adjust lang to later. Yan lang siya. Niya ako man siya gi-oilan, dali na kay siya yanahan, no? Ano din yung oilan, pero ni? Nakataw. Na ito? Okay daw. Ay, hilak. Yun na. So, ano niya itong slackline? Alright.